Hello guys! Here kami sa dagat. Tapos andito si Mama, si Utik, si Lingling, si Mimi at saka si Bentoy. Maligo kami sa dagat ngayon. Dako na kay kong braso, dako ko braso Sherwin. Eto guys, akong gukuron si Mama. Akong gukuron si Mama. Hala, nagkabalas-balas si Mimi. Nawa na. Tana, ari na. Ta. Daya guys, akong lumsan si Bintoy guys. Tara. Akong lumsan. Ali. Ali. Tanaw, Ali. Ali. Hi. Hi. Tigna, hi guys. Kaligo miyari guys. Hi guys. Oh, si Mimi. si Mimi nalimahog kanding. Lukso kami? Lukso ka? Ngano man? Kabalo ka langoy mi? Dili. Kabalo ka langoy dili.
Agoy, dili kabalong langoy kon si Mimi. Hi. Kabalo ka langoy mi dili. Ha? Agoy. Di ka kabalo langoy si Mimi di ay. Tara na. Papa ko na sila napura. Ay, lumsan. Wa pa mo napura, lumsan lang mo na kubi kay para mapura. Pura na. Wala pa mo pura. Lumsan tilingling di. Lumsan. Pura na dai pura. Ina mo lang na. Tara na. Super init. Oo. Pataob na ito, guys. Paingon na ni siya taob. Walang gigi. Tara. Tapos, maniud to na dayon. Nya among sudan. Ang among sudan tamban. Oh. Diba? Piniritong tamban. Grabe ka basa kay Dani. Uy. Gibanwasan ni Sherwin Dani Bintoy. Oo, pati yung lamisa. Diya si Mimi og si Lingling diri guys. Sa among boarding house. Oh, dara si Mimi. Nagtago si Mimi. Si Lingling. Tuara si Lingling. Si Bintoy. Tuara si Bintoy. Gikan ko sa hingo kay na ako'y giasikaso. Nya. Pag uli na ko kaganiha dinhi sa boarding house, nangaligo na sila sa dagat. Wa nagsaba nga mga anha sila dinhi. Nya karon mga onami. Gigutom na kami. Agoy gigutom na si Mimi. Tamban man nato sudan mi. Kaon ka tamban mi? Ha? Ama ni mo pugong. Ama ni mo pugong. Adapit. Sige, karon pagkaugas sa inyong buhok, mga tog na dayon mo ha. Oh. Gasa din mo. Ha? Gasa mo. Agpangas mi sa bukid. No. Dili ra mo ibilin. Ali na guys, kay maniud to na ta. Ali na mi, kay magkaon na ta mi. Ay, dana na nato dalhon. Dali na lang. Tik. Taro na. Among sudan guys. Diara mo sudan. Tamban. Nagkaon naman si Sherwin na ay lasa. Unya na ay corned beef. Mantika kayo. Bawal na ba sa akong mantikaon. Diara. Ha? Nangaon na. Nya, kay gikan malagi ko sa hinguog. Na ako'y gipalit, kaganiha. Tapos, ito, nagpalit po ko ani guys. Ani siya. Durian flavor. Durian kaayo. Nya, tuluan 100 man. Nagpalit ko guys, tuluan 100. O, diba, imagine? Tuluan 100. Tagkan kaayo. Nya, karon di apay isa. Ampaw. Kani siya, mura siya dukot siguro. Dukot siguro siya himog ampaw. Nya, nagpalit po ko sliced bread. Ang kauno na ko karon kanirang kuan sliced bread. Nya, gamay ra kay diet na ko. Magsugod na kog diet kay kaganiha. Gitimbang ko kaganiha, Ginoo ko. 73 na pud ang akong timbang. Katong niagi ni adto man ko didto gihapon, ang akong timbang 70. Unya karon wala aray buwan, guys. Nag 73 na ko, Ginoo ko. Mao nang mag-diet na ko ani. Nya karon ang akong habhabon kanirang pan. Nya bawal kog mantikaon. Kinahanglan jud gulay ra. Always gulay. Ambot ka niya og bawal basag ka niya sa kuha. Basin pud og bawal na pud sa kuha, Ginoo ko. Sana malay kauno na ako dani. Kung tanan bawal. Diyos ko day.
Mo na yung panyud to karon. Sila nangaon sila oh. Dai mo gan me. Agoy ang kan. Utol gini mo kan. Bulog ka ano yo? Kaon kay slice bread? Ikaw Ling, kaon kay slice bread Ling? Sorry ra ko. Bihawa sa di. Kani mo ha? Dara. Isa lang ha. Ikaw Ling, kaon ka Ling? O Ling Ikaw Mi, kaon kami? Mi, Lit. kaon kami? Ha? Ilabay ng sigarilyo Sirwin. Mi Tapos kami, ang mama na lang nagkamutik isa. Lagi. Sasaling din yung tubig rin. Nanay, pala ko yung gusto nila. Bakit tayo? Sino na dako daw kayo? What, nanay? Paingon na taob ma. Taob na gini. Sino taob? Kamay laga. Tapos naay ampaw. Wala ko nagkaon pero arang busugan lang sa nako dani. Mano daw kung gusto ang paw. Ikaw kaon ka ampaw Ling dili. Ang paw. Unsa na ampaw? Bahaw nga ampaw. Nanay. Kaon ka ampaw Ling dili. Kain ko. Dila Tapos guys, ganina nag-agi man ko sa ukay-ukayan. Nang ukay-ukay pud ko guys nya. Naay sapatos ni Mimi. Hawa na ito ay agoy nagkiwil-kiwil na po na imong ikog diha. Yumimira. Naay sapatos ni Mimi dayon, sapatos ni Lingling. Wow. Wow. Kang Bintoy sandal. Sandal nga nay takong. Awa dia. Mahilig ko sa kuan ukay-ukay guys. Kani sa ako ni kay ukay. Kuan rin siya 50 pesos. 50 pesos ra ni siya ha. Muog. Nya kani. Sosyalan kay guys. Havaianas. Havaianas guys. Okay. Ilam na na. 35.
Kani pod siya, guys. Si. Palit ko ani kay arang liguna. Kuha na na. Night. Kaya andi sana di kung igo pa na ko. Damo ako. Tanaw sa kunya kung humok ba. Gaan tayo. Tapos, ang kang Mimi, kani. Kani kang Mimi. Ambot lang paigo ba ni Mimi? Ato isukod. Bata niya. Tik. Mamudok mo. Ali, ipatindog tik. Puso na. Ali. Samok. Isa. Ang iba. De. Iko na naman. Tingnan ka. Hala. Hala. Igo. Hala, dilig igo ni Mimi. Ay, igo rin niya, no? Desa pa, Mi. Yan, saksak. Hala, igo yung kay ni Mimi. Baka ko. Hala, igo kay ni Mimi. Tanawa ra, guys. Dara, igo kay ni Mimi. Sukod kay ni Mimi. Para ako. Katira na. Dana, Mi. Kani, 20. Bagay kasi ang tiil. Nung talatik, isuot sa natik sa ihatik. 20 pesos ra to, guys. Tapos kani, dara, kang lingling. Kang lingling, ambot lang, upaigo ba ni lingling? Murag, kabaw manigtiil si lingling. Ay, salak na, dili, paigo di ay. Paigo ling, dili. Ala, paigo. Hala. Igo po kay kang lingling, dira ho. Dara, kang lingling ho. Dara, igo kay kang lingling. Wana, igo, oh. Tara, split si lingling, oh. Dara. Igo kayo. Magtungas kaya na naman iya. Diri na mo ha, di na mo magpangas. Kani isa tik. Nike pa jud siya, guys. Nike pa jud. Igo siguro gyapon ni Mimi. Insakto ra kay ni Mimi ang sapatos daw kang lingling. Tapos kani sandal murag igo gyapon niya tik. Ni Mimi. Igo. Igo no. Oh. Igo gyapon ni Mimi. Wala ko nakapalit sa kang bintoy kay pambaji, tapos kang Queenie, kang Chichi, wa ko kakuan sa ilang sukod sa ilang tiil. Naaday. Sunod na pod. Ubalik ko may. Ato tarid to mall. Sabi mall bilaw. Mul. Dito. Ato. Sakto lang siya na ako. May Bagay yung kuning Mimi yun. Yan color. Lanindot kay Mino. Iniragid mo. Ay mo pagtungas. Kay naanay yung bag-o. Sukod ra kay ni Mimi. Kita kay ko ampaw bintoy di. Kaon ka ampaw mi? Nene. Lahi may ampaw kaya may latik. Nene. Laki. Kaon ka? Tidak ahap. Tala ya isa. Lingling. Ling, sud na itong bukos ni Mimi Ling. Wala siyang konsumin. Ling oh. Bukos sa salog. Itong bukos ni Mimi. Mana gitu. Ling oh. Ha? Ang tao na. Ang pailoy. Tagaayan man ay patilawan man ay. Hindi mo pati na suba. Sige, ampaw si Mimi. Ba. Kaya nga ni Me? Ampaw, Me? Sa ganit pangalan dani nyo? Ilaw? Miloy. Miloy. Ikan man na ilang miloy. Ano sa? Ang? Pero, Mi, ali na. Dire rata, ayaw na pag-uban. Uy, dire rata kay na mo Milo man. Gipalitan naman ka na ko Milo. Daw biskwit. Yan, palitan na din kasi nina may. Oh, sa sunod, sanina na po'y paliton. Sa sunod, sanina na po'y paliton ni Mimi. Kaya na namin yung sapatos. Nagawan. Pinabalik ka man Mimi. Oh, ali dani. Kisa dani de. Ali. Babay naman ka. Oh, ali. Agpas. Ali dani. Dito kita na obiyaan. Kiss ni Mami. Ali dani. Kiss na ko dani, kiss. Oh, sige. Abi lagi ko. Ali dani.
hawira na kanako kay diri rata. Ali, kiss una di, kiss una para. Gidala naman mo bibiro. Ali na, kiss. Kiss na yun. Sige na, kiss na. Ina ako na lang ang Milo mamidi. Na, sige na, kiss na yun. Di na ko ihatag ang Milo kay aguban man ka. Kiss. Oh. Sige na, kiss na yun. Ikatulot ako. Ali, Ibili ka karon. ali kay na may Milo din ni daan. Kiss na yun. Sige na. Ayo pag kiss, ibilin gi ka karon din eh. Kiss na lagi. Ko alam kamot ko Kiss na. Guys, mami. Kiss na lagi. Uban na dayon Kiss. ko. Ali na kiss. Sige na, kiss na. Kiss na. Sige na. Ayo kiss kay ibilin ni no. Gulit eh. Aling ibilin ni Ling kay dili man na kiss. Kiss na lang, kiss na lang. Ibilin ka, kiss ka. Kiss na. Kiss na, apas kiss. Kiss na mga Ala. Kiss na. Pikas. Pikas. Pikas Pikas. Pikas ba? Pikas lagi. Gulit lagi ka na ako lagi. Dungo sa mami, kaya di ko pakaabot. Dani. Ali na. Tindog, sige, tindog. Talawan. A few moments later. Umulan kanina guys. Ang lakas talaga ng ulan kanina. Ngayon, hindi na masyadong malakas. Tapos, si Lingling at saka si Bintoy, natulog na sila. Ayan guys, natulog na ang dalawa guys. Si Lingling at saka si Bintoy. Napagod sila kanina pagkaligo sa dagat guys. Ayan. Tapos ngayon, maglagay muna ako sa aking mukha ng pampaganda bago matulog. Charmos, ginamos. Ito guys. Ang partner ko hindi pa nakauwi. Anong oras na? Alas 8, mag-alas 9 na. Hindi pa nakauwi. Hinatid sila ni Mama at saka ni Otik kanina. Hindi pa nakauwi ang partner ko ngayon. Naglaala na po to dito sa bukid. Pinuukod day. Iwan ko na saan na naman yon. Char kaayo. Yung dito banda ko, parang nasunog siya. Tapos, whitening cream ang ilagay ko. Whitening cream. Whitening cream. Daginuton.
Gamay-gamay yun na guys, kay para dugay mahurot. Maningot na pud ko ay. Nagkilat-kilat. Eto na guys, tapos na ako guys. Maganda na ako. Kasi, maganda ako.